Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Gulusinda, Melton's Halo-Halo, Bud and Blossoms Flower Shop. Uban sa itong mga tagsa-tagsa kakatuyuan ato sa biapil nining santos nga misa kining musunod: Healing of Nathan Thomas Ho, Tate Segura, Joan Tejedor, Ruben Magale, Lilita Rama, Lingo Cheris. Thanksgiving for blessings received by Hiner and Virgie Asnar, Jean and Marilyn Maghop and family. Good health of Mrs. Jean Lam, Arlinda Paras and family, Joseph Espilita. Birthday blessings of APC Joy Catalia and Moriel Humawas. Safety of overseas Filipino workers and migrants. Special intentions of Felisa Chongbian, Karen Ann Maghop, Flora and Florentino Dadang, Angela Faith Eroha, and our televiewers from Negros Oriental. Eternal repose of Chodora, Eusebia, Bienvenido, Victoria, Angel, Rosalia, Bernardo, Gonzala, Justino, Sigundino, Aniceto, Carlos, and Roberto, and also for all the souls in purgatory. Alang usab sa mga katuyuan sa mga benefactors and sponsors of the Paulines TV Ministry. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mahinaot ko, nga unta kitang tanan niya dinhi, nga nagsimba karon. No, makadawat na sa gugmag kalinaw sa Dios sa atong kasing-kasing. Ito mga igsoon na sa tatas sa kapanimalay, at ito igsoon mga mga sakiton, mga tigulang na. Kung madawat nila ang gitawag ito panalangin sa Ginoo, no? Kaayuhan sakit sa lawas o sa kalag, o kalinaw sa ilang panimalay. Kung maandaw kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan nato ang atong mga sala. Maluoy ka, Ginoo,
Dalang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasiluan ang atong mga sala, dadong ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Magampo kita. O Diyos sa mong amahan, tanawa kaming may gugmaon. Sanit imo kaming giluwas, o gihimo mo kaming mga anak niya ni Kristo. At agi kami sa matul nga kagawasan, dada kami nga nasa langit. Nga mo ang kabilin nga imong gisaad ka namo. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo diya sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan dili igo alang ni ining mga buhata. Ug ang among mga pilosopiya malagmit mapahisalaag kanamo. Kay ang among mga lawas nga mamatay nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta ug dili mulungtad. Usa sa mabugat nga palas-unon sa huna-huna. Ang tanan nga among nahimo mao ang panaghap may tungod sa mga butang dinhi sa yuta. Kinahanglan maningkamot kami sa pagtuon mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langitnon.
Walay bisan kinsa nga nakaibalo sa imong kabubuton. Gawas, kung imo una siyang gihatagan sa kaalam, ug imong gipadad-an sa imong balaang espiritu. Niining pagiha, ang mga tao sa yuta naimutang sa matarong mga dalan, ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo, ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tawo ngadto sa abo. Nagaingon ka balik, o mga anak sa mga tawo. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Gitapos mo sila diha sa ilang paghikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong balili. Nga sa kaadlawon, mugiti pag-usap. Apan sa pagkagabi, malaya ug malara. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Tudloi kami sa matarong nga pag-isip, sama sa among mga adlaw. Aron makakabot kami og kinaadman sa kasing-kasing. Balik na o Ginoo, kanus apa. Kaloy ang imong mga sulugoon. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa pagkabuntag, puna kami sa imong kaluoy. Aron mo singgit kami sa kasadya o kalipay, sa tanan namong mga adlaw. Ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios, maato unta. Magpalampo sa buhat sa atong mga kamot, alang ka nato. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo.
Gihimo ko kini bisan kun ako si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak, diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa pagtuo, samtang gibilanggo ako. Karon, papaulion ko siya kanimo, ug dawata siya, samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya diri, aron makatabang siya kanako, puli kanimo, samtang gibilanggo pa ako, tungod sa Ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot. Aron mahibalik siya kanimo ug dili nagayod mo bulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya, ug labi pa siyang mahalon mo, ingon nga ulipon, ug igsuon diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya, samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dahil akong panon sa mga tao nga mikuyog ang Hesus, nimilingi siya miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako og dili magdumot sa iyang amahan, inahan, o siyang asawa, o mga anak, o mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinunan. O kinsa kadtong dili mopas-an siyang krus ug mosunod kanako, dili mahimong akong tinunan. O kung usa kaninyo maglara og tukod og turi, tun-ano na niya kini og iyang banabanaon pila ang magasto, pero pagsuta akon maigo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kaya kung dili niya buhaton, dili mahuman ang turi, tapos niya ikapahimutang ang fondasyon. Ang tanan makita sa kasamputan, mabiay-biay o niya kaniya. Umiingon sila, kining tawhana, napatugag tukod og turi, apan dili di ay makahuman ni ini. Kung usa ka hari nga may panapulo kalibo ka sundalo, magigubat batok sa laing hari nga may kahwaan kalibo ka sundalo, iya unang tunan og hukman kung makasukol ba siya sa maong hari. Kung dili siya makasukol, mapugos siya pagdalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makisabot-sabot alang sa kahusay. Sa mapagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinunan, gawas nga iyang biyaan ang tanan niyang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Human nabati ninyo ang Ebanghelyong nadungog, sa mga inyong gibati. Pagkalisod di ay ang pagsunod ni Kristo. Lisod, no? Minundom ko dihay, nagmisa ko sa Osaka piyesta sa baryo. Yahuman sa misa kasagaran na maging batasan nga ang pari ba,
doon ay pamilyang mo angkon sa pare pagpakaon. Unya, dito ko sa balay nga, nag-ibitar ka na ko, nag-angkon sa pare. Abi-abihon kaayo ang kuan, ang tagtungod ba? Gani, ang sudan ngunit kayo, manok yung tinibuok, humbag yun nga lata juga kayo. Oh? Napay isdang bangus nga sinugba, nga tambo kayang tiyan ba? Yeah. Naglaway na ito na hunaan ganyan niya. Pagkapinan lang inasal. Wala ba? Napag yung tubig sa butong. Wow! Fwerteng kaon. Lingaw juga kayo. Pero diha sa balay, diha ay bata nga, anak niya ba nga, may pagkatabian gud ba? Mag-istorya gud. Ako sa istoryahan, ko dong. Ikadak ko na mo dong, unsa may imuhang kwaon. Mag-unsa man ka. Padiha ba kasi mga amahan, magpulis ba ka? Nilabay mga pulis ganyan. Pulis man yung amahan. Lingon siya, di ko magpulis. Unsa man ka? Magpare ko. Anong pare man ka? Mining pare kay andaman og daghang sudan. Eh, you know, may pagkatinuod biya na. Pero walang isa kay ba nga di may sayon pagkapare. Pero wala ko sortiin nga di sayon. Kitingali katong pagiha, wa ta pagitas Ginoon niya nga so sa seminaryo ba magpare siya. Pero di sayon ang kinabuhi sa pare. Kasama sa mga Kristiyanos, pagsunutan ni Kristo o kinahanglan sa kita nga mahimong disipulo ni Kristo. Ang pare, disciple of Christ yun. O kinahanglan siya Kristiyanos. Mabitaw, no? Kanang nag-ingon nga ang pagsunod ni Kristo sayon ra, tanawan ng dinungog to sa Ebanghelyo. Sayon ka na ningon siya, kasi lagi imuhang amahan, inahan, mga anak, igsuon, tanan, hasta gini imong kagalingon, sayon ba na? Kanang ingon nga ang pagsunod ni Kristo, hayahay. Sa hayahay God, nga ingon siya, kumusunod ka na ko, pasanay imong krus, o kalimti imong kagalingon. Hayahay na. O ningon siya, no? Kumusunod gani ka na ako, ipagtuo, nga musunod ka na ako, makapatuyan kasi mong kaugalingon. Kay gani, kumusunod ka na ako, mahimula akong disipulo, kung ikaw, di man ibaligyan mo tanang kabtangan. Mangigsuon, dili gina sayon. Ibawatan niya na. Pero, kinahanglan gina, that is the price that we pay. Kinahanglan na siya. Mao ni kondisyon niya kanato. He demands that aron kita makasunod kaniya. Iya ka ng kondisyon. Buti pasabot yan ni Kristo ba? Nga kung kita mosunod ta niya, no? Mosunod ta niya nga ang bayad na mao gyud ang ato ang tibuok kasing-kasing og kalag. All of us. Gusto siya nga dili siya buot na kita mag-uulta. No. Ang lang gusto nga siya number one gyud sa itong kinabuhi gyud. Number one sa kinabuhi. Di siya gusto nga tao nga itong biyan itong ginikanan o kasadaga itong ginikanan. Dili ka na. But we should be above everything. He should be number one in our life. Niya, ang gusto niya ba nga ato ang kinabuhi ba? Mura ba ito? He would like to empty iya kining hawasan ba? Haron nga paghawas ni ini
iya kining kasudlan sa iyang gugma o sa iyahang panalangin. Gugma o panalangin. Gusto siya nga, ang atong kasing-kasing ba, masudlan siyang gugma, unya kita mahigugma sama sa higugma nga ito niya kanato. Nga, o sa gibuhat niya, ang iyahang Diyos, nagpakatao siya, nagpaubos siya, nag-antos siya, namatay sa lang kanato, harong kita maluwas. Unya, ang iyang gugmag, itagaan ta niya gugmag, pasaylo, pagsabot o kaluoy. Yan tuyan na mauna, nga kung atong kasing-kasing, mahuasan na anang butag itong mga attachment, makatagamtat siyang gugmag, higugma ta sama sa higugma kaniya. Muna makatagamtat tagkalipay, kaya ang kasing-kasing kung nga mapaubsanon, maluluyon, malipayon man yun. Malipayon. Di lang na agad ang tuyo yun sa niya. No? Buong pa niya, buong ni Kristo. Nga kita nga atong kasing-kasing bakante na, iya ka nang ihatang iyang saad ba? Nga katong mabiya sa iyang gilikanan, kabdangan, tanan, iyang tagaan usa gatos kapilo ka panalangin. 100-fold mother, father, balay, and everything. Mao ka na isaan niya. Mauna nga, muna ang demand diha kaniya. Hindi kini mag-isuon na matuod kini sa kinabuhi ni Mother Teresa sa Calcutta. Di ay karon mintos kita nagmisa diri ba, no? Siya karon gyud dito sa Roma gihimo ng Santo Papa karon at this moment. Si Mother Teresa. Ilo na siya nga Saint Mother Teresa of Calcutta at this moment. Yan santo siya tungod kay susunod siya ni Kristo, nagsunod siya ni Kristo. O nagsunod ba siya ni Kristo, iyahang practically kalimtan niya ang kagalingon o tungod niya na siya nakadawat sa gitawtog panalangin sa Dios. 100-fold blessing in her life. Kaya kung imo tanaw ng kinabuhi ni Saint Mother Teresa de Calcutta, nga karon santos na. Nakita nimo siya ba? Nga sa iyang kinabuhi, no? Ang nag-give up niya mag-iyang pamilya. How ni Suchas pagkamadre ngadto sa community of the Lady of San Loreto. Diin ang ilang trabaho pagtudlo sa eskwelahan, no? Dito sa India. Kunya dito ang iyang gitudloan mga interns ba, sa mga class ng mga tao nga dato-dato yun. Pero siya nakita nga sa palibot sa India pwede kaya pobre, kung nakahukom siya, nangayag permiso nga unta siya mugawas diha sa kumbento, sa security sa kumbento, sa comfort sa kumbento, o karon ari lang sa gyud mo lagad sa kabus gyud. Give up niya na yung comfort, security in the convent. O dito sa kabus, wa gyud siya ra, wa siya ingon nato nga balay kapaingnan ang iya gyud kasing-kasing na gyud nga mutabang. Yan itabang siya kutos mahimo niya. O siya hibawan niya mutudlo siya, mutabang sa masakiton, wag gyud itabang lagi siya gyud. Just to be with the poor, and then o siya kinahanglan sa pobre nga naa niya, mutabang siya. Wido-wido lang, wag gyud. Just to be there. Huh? Available for the poor kung sa may kahalan niya. Nga pila may sulti nga nagsugot to dito, tanawa siya nitabo. Siya nga kaniha ay usara gyud siya, no? Karon through the years pila ka tuig na. Karon ang iyang congregation mo number na sa amurag libo na kapin ang mga madre, uban sa mga brothers o mga cooperators. They're all working, giving up something of their lives aron pagtabang sa mga kabus. From just one. Nadi lang ka na. Ato unang wagi si balay gyud, pag ato niya wagi balay, he just went to the poor. Karon he has houses balay in more than 120 countries. Center for the poor. Ganis to adin hina amas pasil suba ilaha naasa sa gugmas may mabulo. No? Daingon hitabo niya ni ana. Tungod kay siya nitabang sa kabusak tungod siya iyang kinabuhi magsunod diha ni Kristo. No?
Niya, tanawa ang iyahang prinsipyo sa kinabuhi. No? Ningon siya nga, ang kining, ang iyahang mission mao, what yun, is the vocation to love God with all our hearts. Pagmahal sa Ginoo, yun. It's the love of God. Puwang pa niya. Gani, dihay usa ka brother nga nisud sa iyang community, no? Nga ningon nga, brother, kanang musud ko sa community, doon kay, ang akong bukasyon mao gyud ang pagmahal sa kabus, pag-atiman sa mga sanlahon, unya na higugma jud kanamo akong bukasyon. Naningon rin si mother niya siya, kanang murag sayop na imuhada. Kay kung moari ka mo join ka namo, ang bukasyon namo mo gini, ang pagmahal sa Dios labaw sa tanan. O kanang pagtabang sa kabus, mao nang paagi papakita namo sa pahigugma sa Dios ni Christ. Dili kay importante kaayo ang gitawag tog imong buluhaton pagtabang. Ang labing importante, the vocation is you should have Christ, love Christ in your heart. Ug siya na mo gamit nimo paghimutang nimo kung unsay buhaton nimo sa imong kinabuhi. Mao ni pong pa dito sa nga tungod ni ana mga igsoon ang ilahang muna ilang vision, ang ilang mission mao kini nga sila mupuyo gyud sa kabus, uban sa kabus gyud, no? Haron mabati sa kahimtang sa kabus. Naagi sila diha. Mo di sa gayon ni ana nga dito sa New York nya ang obispo excited kaayo nga mo-welcome nila tungod kay ng ilang community mutabang mo sa kabus ug timawa. Munang kibawa man ang obispo nga wa sila ka puy-an. Ibuhatan sa balay para sa ilang kumbento sa mga madre nga puy-an. Ya pag atog yung Madre Teresa dito, tanaw niya ningon tawag siya sa obispo, Bishop kanang dawato nimo ni on condition na kini ang amuhang bahay kuhaan ang mga carpet unya gawasan na kuhaan ang mga dahang kaing siya di mga muebles niya bang nindot kayo ayaw lang na niya kumahimo kuhaan ang mga aircon o kuhaan sa heater yung lumis nga inyo man ang kinanglan di Bishop tungkol kay wa man na sa mga kabos wa man sila anak unya kinahanglan magpuyo mi di anang kahimtang sa kinabuhi. Inundog ko sa sayan pa ko sa Naga dihay babay nga dato kayo dahil na nga wa siya mga anak no nag-leader siya nga iyang bahay nga dako kayo may kay pagabutang ihatag niya sa mga madre sa kini sa Sister of Charity. Pero akong gipasilitate, gidara ko sa sa gugma, niya ko, Sister, this woman would donate ang iyang house, ibili niya tino ang yuta, diha siya balay, para ninyo. Naningon ang mga madre, amo lang tanaw na, gitanaw sa mga madre ang balay, pagkadako, pagkanindot. Naningon rin siya, di lang mi ano di mi ang ngayon ni ana. Ayaw. Wa dawata nila. Wa dawata sa mga madre. Kaya puwang pa nila nga dili ka na mahimo, no? Ingon sa nga ang amo puyo misama sa pagpuyo ni Kristo. Si Kristo nga Dios nagpakatao, labing dato napapaganda pagpobre. Wa sa puyo palasyo ng kalibutan, ni puyo sa diha sa mga ulipor. Ug mao nga mosunod niya, mao ginay importante nga makasunod gimi niya. Pagsuon mi ang mao ni ang ato ang bag-ong santos nga dawat ato karon gikan sa simbahan. Si Saint Mother Teresa of Calcutta. Bag-ong santos na siya. Puong pa niya, no? I-describe niya sa kagulingon, ningon siya nga by blood ko, no, I am an Albanian. By citizenship, I am an Indian. By faith, I am a Catholic nun. And by my calling, I belong to the world, especially to the poor. But my heart
It will belong entirely to the heart of Jesus. Kasi kasi na yun ni Jesus. Pabitaw mga isuon, kining bago kayong santos, init pa dyan kaisa ba? No? Mag-ampo ta for her intercession. Let us pray, gawin ta pinaagis intercession ni Saint Mother Teresa of Calcutta ba? Kita tagaan ta kita kusog ka isog ba nga kapasan ta sa krus sa tuwang kinabuhi ba? Ang maka-let go tayo mga butang ang babag kais ng pagmahal. Unya, mag-ampo kita. Tapi agi sa intercession ni Mother Teresa, tungkol sa gugmas mga masakiton o kabusog timawa, no? Kita mga masakiton nga din tungkol sa iyang intercession. Unta siya tagaan, pinaagi siya paggama, tagaan tag-healing, kayuhan. Labos tanan nga unta, pinaagi sa intercession, tagaan niya gugma, kung kita sa may gugmag mo alagad sa kabus. Wanna join me in calling the new saint, Saint Mother Teresa of Calcutta. Pray for us. Together, please. Saint Maria Teresa of Calcutta, pray for us. Amen. Nagatuwa ka sa Diyos, samahan magagagahong sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta. Yesu Kristo, yung anak, ubugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanek Maria nga Birhen. Isa kisugo ni Poncio Pilato. Ila sa krus na matay gilubong. Mikon sa nga minatay. Sa tulog kadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya rupo hukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Pasiluan sa mga sala. Kabanaw sa lawas. Sa kinabuhing dayon. Sa atong pagsunod kang Kristo, kita nahimong iya mga tinunan. Iniusa sa atong Ginoo, musapit kita sa amahan, kay siyaman atong nilangpanan o kaligon. Namingon kita, amahan, liguna kami. Nga ang atong Santo Papa, mga obispo ug mga pari, mapadayunong maghatag og sanglitanan sa pagkatinunan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kabos nga mga nasod kanunayng magsubay sa gimbutan sa Dios diha sa ilang pagpangitag tinusbawan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga kapulisan ug ang tanang tigpanalipod sa kalinaw sa atong katilingban, gabayan unta kanunay sa atong mahigugmaong amahan sa ilang pagpangalagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nag-antos sa mga balatian sa lawas, sa huna-huna ug sa kalag, makakatun sa pagsunod sa mga lakang ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga milatas na gikan ni ining kinabuhia, magsadya og maglipay hangtod sa kahangturan didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ang mga sa tanang kaalam o katingalahan paagi, gimugna mo kami o ang mas kahibulungang paagi, gitubos mo kami, dungga mga pag-ampo sa mga tinunan sa imong anak. Ito nga among mga gihangyo sumala sa among gikabubuton, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Thank you. Thank you. Salamat. Almighty God bless you. The Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Salamat. Blessed
Ngayon mag-ampo kita kining sakripisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. No Diyos sa kalinaw gugma, himuha kining among halad nga tinur nga pagsimba kanimo, o sa makahiusan ng kanimo, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy sa kasipanan sa katawhan, napakatakos mapakatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kunong nga pag-awi. Santos, Santos, Ginoo, Santos, kayo kinutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang gagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipika sumihatag nining ngadto siya mga tinunan. Ug bingon, dawata kini ninyo nga tanan og kanaa, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat tinong pag-usap, mihatag din ngadto siya mga tinunan og miingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa magug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniharon paghandom kanago. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang, si Kristo bumalik Paghandos kamatayon pagabanaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip. Ngangayang mo tubag mo alagad kanimo. Himuha kami ng alawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo.
inunami ginimong simbahan sa ibang kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaom mo na banhaw silang tanang nangamatay. Diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, tanang mga santos, nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daigog himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatagan na kaniya magagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahan itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Manamo, panaasa, mga langit. Patay ko ng imong alam. Abot ka na mo ang imong giharian. Matuman ang imong pag-uong. Dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalano na mo sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloan kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa mga nakasala namo. O piling mo kami, itugyan sa pasulay. Inuluan-luwasa kami sa dautan. Mangay kami ginuyo mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Jesucristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawang mga salako ng pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kanunay manaa kaninyo. Pakita ang panag-inig suunay.
kining kudiro sa Dios sa gawagtang sa laas kalibutan, mula hanggat nung gidapit sa bangkete sa Ginoo. Laos ng Kristo mag-ampli na kung sa kinabuhi dayan. Ang dugo ni Kristo mag-ampli na kung sa kinabuhi dayan. Magampo kita. O Ginoo, ang imong gipulong, imong sakramento, maghatag ka ng muskalan unso kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magkakabit unta ka namo, sa kinabuhang to sa kahangturan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo kita alang sa mga masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit o kamatayon sa krus. Panitudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga nag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkaamgo nga gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo. Alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo. Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Magdungan na pag-ampo, kining pag-ampo, naghatag ka na to sa CBCP, karong adlaw alang sa atuang pangaliya sa tuang nasod. Lord, heal our land. Together, please. Father of endless mercy, we come to you, a people wounded and torn by issues that have divided us into opposing, bickering, quarreling, and even hating factions. We beg you for unity. We ask for healing. We beseech you to forgive our sins and restore to our land the joy and peace that you alone can give. Teach us once more the wisdom of Scripture, that the help of man is vain, and that our strength is not in princes, but in you. We pray for the leaders of our nation. Let them acknowledge your sovereignty, so that they may render you homage to your image that is in all. Send your Spirit with the miracle of Pentecost, by which all understood each other. We prevail over the Babel by which our leaders slur and embarrass one another. Let tongues of divine fire settle on them, as did on the apostles, that the words may be words of peace, joy, truth, and love. There is so much hatred, Father, and hatred always kills. We pray that you purge our country of crime, particularly the heinous crimes of drug dealing and endemic corruption that impoverish our nation. But grant us too the wisdom to recognize that these evils have their roots in all our hearts, in our envy, greed, avarice, implacable desire for evermore. But have pity too on those who have lost their lives in the present purge. We pray for them because all life is precious in your sight. And no man or woman is ever so unworthy of the redemption that your Son brought to us.
console their families, show their children the path of righteousness, as you alone can judge and teach what is righteous. Finally, we pray for your church that it may be true to its prophetic vocation. For it is when times of difficult and trying that you ask your church to be the servant of nation by speaking your word. Let not our fear and trepidation overcome the zeal for your house and your truth that should consume us. We know our sins. We are humbled by our failings, but we are also aware when the prophets of old pleaded to you their sinfulness, you commanded them anyway to proclaim what you wanted proclaimed, reminding them that it was not their word that were to be announced but yours. Forgive our sins in the church. Make us strong in your service, that we may continue to be salt of the earth and light of the world. Long ago, the woman of Galilee, whom you chose to be the mother of your son, asked Juan Diego, "Am I not your mother?" Let our mother prayers then, in this hour of need, we entrust ourselves. From here, we drew inspiration to be the faithful bearers of the image of your Son, that you called us and set apart to be. Amen. Pasalamatas ng mga igsuon karon nga nialaga si ning misa ang atong choir de Canta Sugbo. Of course, we recognize the presence sa tuwa karon sa pagbisa, the police officers from the Police Office Station 2, no? Uniform and non-uniform personnel of the Police Regional Office 7. Thank you very much for attending the Mass. Lectors and catechists of the Shrine of San Nicolas de Tolentino Parish. There. Lay ministers of San Vicente Ferrer Parish. Our Pauline cooperators. Atong offerers, the APC Anon Atiga and Beth Erasga. And of course, I would like to greet, and I would say thank you layo sa mga igsuon nga televiewers gikan sa Negros Oriental. No, we pray for you, Joan Tejedor, Tehedok from Negros Oriental. Also, I would like to greet, Troy and Remy Kahito and family diya sa Lapu-Lapu, because sa misa nga atong isaulog karon ilang gishare silang masilingan pinaagi sa pagpagawas sa trumpa nga ilang padungog Tibuok yun barangay. Thank you. No, we heard about that. Nindot ka na inyong seal for evangelizing. Also ni Edmond L. Jones, uban kanila. We are praying for you. Thank you very much. Ang Ginoo na kaninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa dali ninyong kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Nangagaho ka man. Ikapoy ko. Kano ikapoy man? Sunod-sunod di mo ganina dito sa simbahan pag umas misa. Gihurot gud di mo ang tanan mga santos ka naglinyag. Trapo, Satiil, Simon, Trapo, tanan gihurot gud di mo ang tanan santos. Himuo na ni mong isyo? Ha? Mao na ba ni naandan ako niya? Di ka na sa kong kasing-kasing ang akong pagbuhat, ada. Lagi, pero naluoy ko sa mga santos na papas na ang tiil. Naliman makapagkadaghan ninyo ng trapo dito? Nano ka, eh, nalang gani, mo ni akong gigibog. Ayaw lang nagibog isyo. Good niya, madugangan ba ng santos, di ba karon? Oo, dapat ganina. May Monsignor, si Mother Teresa di ay masanta nga. Oo. Sa ato pa, madugangan na sad ang akong kisan, ang akong trapuhan. Oo, tanawa to dito atong kwarto, ha? Mura na to dito istante sa mga figurin. Nakailan ba ka itong mga tanan santos nga imong gikulikta? Kikinahanglan magidiin na nga kinahanglan nakailan masad ko. Uya sa si na. Mother Teresa, mo'y katapusan na itong nailhan.
Oo. Para nahibuong ko, nganong doon na may mga santos? Ya ikaw, nag-ampo ka ng tanang santos, nakaila ka. Sige mo naman nagbalik-balik ang kaila ba ko Santos? Nakaila ko eh. Oh, laki. Tingalig ikaw, wa ka makaila na kay kanang Oh, impagsimba, bitaw. tingalig wa di ay muna no. Naglibog ko, mo nang mangutana ko, unsa man di ay nang daghan kay mga santos. Nganong na santos na Kinahanglan sila? yun. Karon si Mother Teresa, masanta na pod. Yang anong kinahanglan yun na Ngano? Oo. Ngano mo di ay masanta di si Mother Teresa? Ako imong gipangutana. Mangutana ta ni Monsignor. Si Monsignor mo atong patubagon anak. Salamat sa Ginoo, salamat sa simbahan, Ginoo ni Bagong Santos, Saint Mother Teresa de Calcutta. Atong pasalamatan, no? Santos. Ang kini mga santos, gasa ni nato sa Dios, no? Ihatag ito pinagi simbahan. Nga mga tao nga sama ka nato ba? Nga gihukman simbahan nga tuwa na uban sa Ginoo. Unya gasa ka nato ni siya tungod kay tanaw ha, makatabang ni sila nato sa paggiya paduong sa langit. Kasi may mga tao gud nga tao sama ka nato nga nakasunod gyud ni Kristo, no? So sila mao atong shining example silang kinabuhi. Labi pa kini Mother Teresa nga ato yung kapanahon nato kita niya nga buhi pa siya. So mas may sig impact nato. Salamat tungod kay sila gud tanawa tunas na sa Ginoo nya ila sa trabaho mao na to intercede for us. Mao na nga makapangaliya tangad to, no? Sampito to sila, kaila kita niya kasi makatabang sad kanato. Mao na nga gasa kini sa simbahan ug pasalamat kita niini nga niya nato si ang Bagong Santos is Saint Mother Teresa of Calcutta. Ang usa na kabutang sa masubang mga santos nga timaan nato nga timaan sila nga di sila dila ampuan na to ha, mo sa wayong rabata mo amput ang mga santos, no? Unya nga mo kuan sa mga imahen, no? Tinuod kanang atay pakita paagyo pakitas debosyon sa mga santos, no? Pag ko mga liya tagi pagi nila. Pero kana bitang hikap-hikap sa mga santos ba, no? Ang sa papabaya, no? Niingon siya kasi di pa siya mo buhat, mo sulti, mo dahil siya tahas, mo higap siya sa ni Mama Mary, ingon Mama Mary, help me, no? Unsa man na sa Mama Mary naghihikap niya, dili na siya. Imahin na siya. Pero ang importante ni ana mo ay mo pagtuo gyud. Ang pagtuo. Kaya visual na siya. Ay mo pagtuo. Sama itong babae bitaw nga hikap sa sidsid sa ni Kristo. Di mo to si Kristo ba? Iya mo to sidsid pero ang iyang pagtuo, no? Pagtuo sa Ginoo, pagtuo nga yang matabangan siya sa iyang papangaliya ngadto sa Ginoo. Kaya ito ang mga santos timan nagauban gina kanato, nakatabang gina kanato gyud sa kanunay. Muna nga unta liguton nato atong pagtuo sa Ginoo. Kaya musapit dito sa mga santos kay sila atong mga amigo na higugma kanato, umutabang gyud kanato. Di lang ta magkitawag ito magpatuo-tuo, no? Kaya mahikap ta, no? Uban sa kasing-kasing nga matuon, uban sa pag-ampo ngadto sa Ginoo. Gesture lang na siya, no? Nga pamaagi sa pagpadayag nato. But let us be happy sa bagong itong mga santos karon. Mother Teresa.